A moment with FG and Jazzy. Si Lucy og Gino high school pa og ngadto sa college nga nagkahigugmaay. Hugot ang pagminahalay, hugot ang paghigugmaay sa usag-usa. Niya ang ilang sugilanon, mga kamaks. Ang ating kahapon, ang mga pulot Maulay na hitabo karon sa among pamilya, Lucy. Gino, Dili man ingnon nga, gibaso na ko nga akong amahan. Pero dili man sa butuugot, nga likayan ang mga delikadong mga pagkaon kay makadaot niya. Magtuman kyud siyang gusto. Dili pa badlong. Mao nga tanaw, may resulta kyud. naa siya sa private hospital? Oo. Ipahibaw ta lang ka. Sige, mabalik lang ko sa ospital. Ayaw na. Oh. Gino, Ha? kakadiyot. Dawatan eh. Ha? Timpa. Unsa man na? Ngano man na? Dawata lang palihog, Gino. Ipuno ni sa gastuhanan sa ospital. Lucy. Dawatan na lagi. Mas ako kunin mo kung dili ni mo dawaton. Lucy? Nahibaw ko. Mauwaw ka. Unsa man day ko nimo ug unsa man day ka na ako nga mauwaw pa kita sa usag-usa. Dili ba ang nahigugma sa usag-usa magtinabangay? Pero kuan manggod. Parehas ra ang kahimtang sa atong mga pamilya. Igo-igo ra. Apan doon ako'y kwarta nga itabang nimo. Dili day ka gusto og tabang gikan ako. Malipay kasab ka kung tabangan ako nimo pero dili na ko dawaton. Sige na ba? Dawatan na ni. Sige na, please. Lucy, kining... Muhilak na ko. Muhilak na dyan ko. Basta dili mo ni dawaton, Gino. Dawaton ako. Sige, andimi. Dali di kayong kwarta nga imong gihatag. Wala na, hurot dahil sa tambal. Pagkikinahanglan sa akong amahan. Ayaw palagi. Kaluyan ra gihapon ta. Abi ni mo, nakapangutang na ko. Nagkaanam na o kadako ang akong utang. Ang nakapait kay Wa na ko mutrabaho. Wa na lang ko mudalbaho kay mauwaw na ko sa kumpanya ang gitrabahoan. Magsigil lang kong absent. Dili na magod kasaligan, mama katiguang na nga magatimba ni Papa din sa ospital. Naglibog na ko, saon na lang ka na ko ani. Basta na. Nilon man ko. Ha? Oh. Sige na. Dawatan na, please. Ayaw, good, anak, good. Mahal ka kaayo na ako. Mahal ka kaayo, Gino. Kung mahal sab ko nimo, kung tinuod nga gimahal sab ko nimo, please. Lucy. Timan ikini. Bisan unsa imong problema. Bisan unsa kabugat ug kadako sa imong problema. Ni ako pirmi, Gino. Iara ko sa imong duol. Andam mo sabot. Andam nga mo tabang og labaw sa tanan. Andam kong mo sakripisyo tungod nimo. Ingon anak ka na ako kamahal, Gino. Ingon anak ka na ako kamahal. Lucy, dali. Salamat kayo. Mahal ka kaayo na ako. Mahal gyud kaayo, Gino. Salamat kayo. Salamat sa imong pagtabang. Gino. Lucy. Buotan man sab si Gino, Lucy. Ikaduha,
Tanang hiya sa usa ka lalaki nga gikinahanglan natong mga babae, ana halos ni Gino. Apan, ang iya lang kahimtang karon nga wa na siya mo trabaho tungod sa talandogong kahimtang sa iyang amahan. Niligyan ako ikabaylo si Gino og lain. Kutob sa akong mahimo. Akong buhaton aron lang katabangan ako sa iya. Naparalyze gyud ang iyang amahan. Gidana lang nila ni Gino balik sa ilang kaugalingon ang iyang amahan. Ay, intahon sa mo eh. Tungod anang hitabuan na suta og nailhan gyud ni Gino nga mahal mo kayo siya. Kaya mo gyud sayang gitabangan, Lucy. Apan unsa Myrna? Unsa ka kung dili man na tumatagan ang panahon? Nga unsa man lagi? Mausab si Gino. Oh. Nga mo abot ang panahon nga wa na siya mahigugma nimo. Myrna. Ha? Lucy? Dili, Myrna. Dili og dili gayud ka na mahitabo. Kung unsa kadako ang akong gugma ni Gino, mausab si Gino nga rin ako. Oh, dili gyud ka na mahitabo. Well, sa pamay ko mahimo. Gawas nga dawaton na lang nako ang kahimtang sa akong amahan. Nga ingon na gyud niya na ang kahimtang sa akong amahan. Oo, Gino. Salamat nga gidawat ni mo ang kahimtang ni Manoy Anselmo. Nauwaw kay ko nimo. Gino, naa ka na sabana. Lucy, nahibaw ko. Unsa may imong nahibawan? Nahibaw kong nakapangutang kasab. Nahibaw ko nga naprinda ang gamay mong yuta. Naprinda ni mo ang duha mo kakabaw. Nagapos kasab sila ing utang. Imo na din gibaligya ang baligtulo mo kabuan nga sweldo sa imong pagkamaestra. Gano'n nagbuot-buot ka man. Gino? Kung nagpahibaw ka lang unta nako. Kung imo lang ito kong gipahibaw, dili yun kumusugot nga imo tong buhaton. Dili yun. Nalimot ka di ay sa akong gisulti nimo. Mahal ta ka. Okay, mahal kayo ka na ako. Buhaton ako ang kutob sa akong mahimo. Aron katabangan ka. Dili ko gusto nga mag-inusara kang magpasaan sa imong problema. Ang kuno sa imong problema, ako sab ka ng problema, Gino. Lucy. Ayaw lang good kasuko na ako. Kukuhan man good. Kukuhan man good. Dili ko gusto nga mag-uul ka. Dili ko gusto nga masuko ka. Pasaylo alang taon ko. Oh, Ginoo. Doon ako isulti ni mo. Paminaw, doon ako isulti ni mo. Pasaylo ako. Pasaylo ang taon ko, Lucy. Pasaylo ako. Nganong nangayo ka pasaylo na ako nga. Wa ka man makasaan ako, Gino. Nganong nangayo ka pasaylo. O nganong ingon ni Anang imong gipakita karon ako. Murag gusto kang muhila ka. Nganong murag naligot-got ka nimo. Tungod kay dining higayuna. Makasaan ako ni Lucy.
Unsay buot mong ipasabot, Gino? Nakahukom ko og pasayloain taon ako. Tungod din ako nahukman. Nga unsa? Pasaylo ako na eh. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano ka man? Naunsa ka man? Paminaw. Putlon na ko ang atong relasyon. No! Nagkumidya ka lang nako. Akong klarohol. Klarohol na ko, Luz. Ayaw gisulti. Dili ko gusto mamati, ana, Gino, dili. Dinhi na lang kutob ang atong relasyon. No! Ayaw ko na iba ako. Gisakitan ka. Gisakitan ka. Ang unsa man kini ka tinuod, Gino. Tinuod sa labing tinuod, Lucy. Dan, sakit ka ayo, Gino. Ikamatay na nako kining akong nadungog gikan nimo. Tungod kay wawa o kwa ko magdahom. Bisan turgok lang sa pagduwa-duwa sa imong gugma rin ako. Ngano? Unsa mahinong Gino? Gikuwangan ka sa akong pagmahal? Ha? Pero mao ka di timan eh. Gisakitan ka man aning imong nabati gikan ako pero mas labaw ako gisakitan. Mas labaw ko gisakitan. Unsa mahinungdan? Lucy. Kaniadto papandiay nga may dakong utang ang akong nga ginikanan nila ni Mr. and Mrs. Flores. Kaniadto pa sa akong pag-eskwela utangan na dai silandaan og dako og utang. Og ang karaang utang sa akong nga ginikanan napun-an na sa dihang nagkait sa tambalanan ng akong amahan. Hila kong gikwintahan sa tanan. Nagkadako og nag-anam og kadako ang maong utang tungod kay ila man daing gitubuan. Bisan giunsa na kong kwenta dili kung yun maimpas og bayad ang maong utang. Tabangan ta ka. Anam-anam na ako. Anam-anam na ako nabayaran ang akong mga utang. Aw, ibaligyan na lang na ako ang akong yuta. Ibaligyan na lang na ako ang duha ko kakabaw o ang ubang mga hayupan. Murinyo ko loan. Ibaligyan na sab na ako ang balik tulo ka buwan sa akong sweldo, Gino. Lucy, bisan pag ibaligya na to ang tanan, dili pagipaigo. O ang sulbad lang ni ini, mao ang paglarga na ko sa abroad. Mula na ako sa abroad. Abroad? Suod sa mga buwan ng mga manglabay, Lucy. Pasaylo ako. Ngawa ka na ako, pahibawa nga, hilom na kong gihikay ang akong mga papilis ug Gino? Oh, Lucy. Mularga ko. Aron pakaslan ako ang anak nila ni Mr. and Mrs. Flores nga tuas, California. Si Nancy? Si Nancy nga kani ato pa. Naku, nakaay gusto nimo. Pinaagi sa kasal mo, Nancy. Maimpas na ako ang dakong utang. Pasaylo ako. Way laing paagi. May gipirmahan na ang akong mga ginikanan sa ilang dakong utang. Ug lakip ako may pirma sab sa maong utang tungod sa kahintang sa akong amahan. Mabilanggo nga akong ginikanan ug lakip ko mabilanggo sa kabing tulong mabilanggo. Kanus aka mulaga. Ug maarbag yun dayon. Lucy, pasaylo. Ayaw ko gikapa! Ayaw ko gikap na ako! Lucy, Out! I'm sorry. Out! Kadiyot. Out! Basta mahal ta. Please! I love you. Mahal ta ka. Alay na ko, Lucy.
ang kalibutan nga rin ako, Dear Max FM. May laing opsyon ang mga Flores aron kabayran ni Gino ang ilang utang. Og kini, maurag yun ang paglarga ni Gino sa abroad. Sa Sacramento, California. May negosyo ang ilang anak dito, si Nancy. Si Nancy lagi nga atong classmate kaniadto sa high school nga dako kay gusto ni Gino sukad pa kaniadto. Ay nabaniog gani sa eskwelahan nato kaniadto nga si Nancy pa mismo ang mihagad sa iyang kaugalingon ngadto ni Gino. Apan ako may kimahal ni Gino. Nahibaw ko nga paagi ni Nancy ang tanan. Og wanay nahihimo si Gino. Milarga gyud ay si Gino sa Amerika. Lucy, kaniadto pa kaming nakailan nimo. Do na kay kalig-on. Kon karon mihuyang ang kalig-on nga among nailhan diha nimo, pero sayod ko mubangon kara gihapon. Oh, Lucy. Hinaot pa. Hinaot pa unta, Myrna. Hello and good morning, Miss Principal. Myrna! Dalisod. Wow! Ikaw na gyoy naglingkod din sa maong principal's office. Sorry, nga wa ko makatambong hapon sa first day nimo as school principal. Sakti lang, uy. Unsa man na siya. Unya, may na ka sa imong trangkaso? Okay na ko. Okay lang nimo kung hisgutan na to si Gino. Kung dili nimo okay, dili na to siya hisgutan kay may ibalita unta ko nimo. Bahaw na ng balita well, 6 years ang balaod sa immigration sa Amerika. Kung makapuyo ka og straight 6 years dito, American citizen ka na. 6 years na si Gino dito. So, Amerikano na siya. Naibaw na dahi ka. Bahaw yun di ay kong tinuod. Mulang. Waka na yun di ay sakit di dahi. Tugay na, oy. Abi na ko. O gisakitan lang gihapon. Hello, Miss Superintendent! Oy! Myrna, dali! Sorry, gyud kaayo. Lingkod. Sorry, gyud kaayo nga wa ko makatambog gahapon sa first day nimo as school superintendent. Kay gitrangkaso na sab ka. Ingon ana man gyud ka. Dili sa best, oy. Imbitado ka ugma sa among wedding anniversary sa akong bahana sa simbahan. Alas 8 manggod. Alas 8 magsugod. Naunsa man ka, oy? Lagi, oy. Ikaw gihapon ang bridesmaid. Wa na lang kung magdaog ka ng invitation kay akong gituyo nga wa kay invitation card. Wow. Nalimot kid ko. Happy wedding anniversary, Mern. Thank you, Besh. Magkita ta ugma. Okay. Buhato ko. Ay, kamalipayon sa akong amiga. Kung dili ka lang magpaulipon sa imong pride, may umaabot kang kalipay day. Wa na ko maghandom nga maminyo pa ko. Dili na ko. Nasilag na ko sa mga lalaki, man. Kaya naman di ay, bes. Ay, wa, oy. Basta, adto yun ogma, ha? Vavu!
mga bata na to, tabay. Ay, ano, pabagong gawin, ay. Ay! Wow! Kagwapa o ka-sexy paghihapon sa akong amiga. Why pagkaidaran? Batan-on lang gihapong tan-aon. Ang ngayon kaayo ka sa iwog gisulob, day. Hey, mauman gihapon akong gisulob sa first wedding nimo og sa imong bana. Ah, ibaw ko. Maintain gyud kaayo ang imong figure, day. Ay. Ngano ka, oy, mura man kag wati diha nga. Nag-ilod-ilod. Patay naman ang best man sa akong bana. Bitaw, patay na si Roy. Kinsa may puli? Nasa imong loyo, besh. Gusto siyang makigila-ila nimo. Sige, kay may kuhaon pa ko sa kotse. Good luck! Kinsa may best man? Oh. Hi. Gino. Lucy. Ikay... Ikaw mo, oy. Best man. Oh. Gano sa kalami abot? Ay, si Nancy. Ang imong asawa. 3 days na kong miabot. Dinhi sa ato. Usa na katuig, kapin nga namatay si Nancy. Oh, sorry. Ulitaw ko, Lucy. Oh. Gino, lakaw na sa altar. Ikaw na lagi paabot. Ikaw na lagi huwat. Unya na mo pagtiwas og storya. Hey, mamisita ko nimo sa inyo. Sugot ka. Ha? Oh. Ambot nimo. Paabot ako. Ambot nimo. Paabot Gino! ako. Lucy! That's enough, guys! Mura silang 16 o 18 years young pa ay. Kinigyan si Myrna, oh. Grabe ka kaayo ka bugal-bugalon. Sige, doon ako. Gino! Coming! Good evening, Lucy. Good evening, Gino. Please come in. Salamat nga misugot ka nga mamisita ko nimo. Ug salamat nga misugot ka nga paabuton ko nimo karong gabi na, Lucy. Basi nalimot ka. Pahinumduman ta ka. Dili lang baya lang kay karon lang ko nimo nagpaabot. Kani adto pa. Dugay na. Sa imong pagbiya na ko. Nagsugod na ko og paabot nimo. I still love you, Lucy. I still love you, Gino. Lucy. Oh, Lucy. Gino. Will you marry me? Oh. Huh? Oh. Magpakasal kita. Salamat, Ginoo. Love you. Dugay na kong nagpaabot nimo. Hindi anak ko. I love you. I love you. I love you.